What's up guys? Nana sa karon bagong episode Youth Companion 4 episode 27. So atong introduce atong mga guest karon. Start na mo yan. Edgar, pang suki ko dire. Ako introduce balik kong self, Jeff. Dale. Ram. And Marlu. Bago ako rin. Ako bilang bago rin. So, ikaw pa lang nangyari ni? Kapat na. Youth Companions 4, no? Oo niya. Episode 27. Okay. Ang Youth Companions 3, kikita nila, kitong last time. Last time, So, karon 4. Okay. What do we have to talk about today? Jimel! Manam Ano mo gutong mga nindot itong ungungo, good? Ungungo ang ilang istoryon? Ate mo. Nga, ang mga ungo, kaya naon raman nila ang baso, lihukon. Amo kayo, nag-tigil ako may mga ungo, naon ako tigil. Ang sakin na, nigabot, boom! Ikaw, no? Mga weak shit ng mga ungo ba? Ate kayo, pagkaugma ito, kaya hadlock na kumatungis ko rin. Kasi nakadungog ang ungo, ikaw bagsige ka. Isog ka. Nanira na ko sa bintana eh. Hindi na ako matugab ng bintana. Nakakalimuli. Bago ito sa gawas nung anghi, di na mo siyar. Kasi na maglaka patan. Iba-ibang lang ka ba na? May mga na. Simutin si Ay, kanina lang. Happy naman Halloween. No? Mo din naka-topic tagungungo. Okay. Happy naman Halloween. No? Scariest na lang nga moments inyong nahinumduman or kanang mura mong nakuyawan nga related dug mga nga. Well, ako, grade 6, if I can still remember, during the clearance day, I was with my classmates, kay gagukod lagi wig maestra lagi para ko anya. Nag-school ako ato sa Mandawi na Central School, so clearance day na, and then narami gihuwat nga isa ka maestra, and then what happened was nang limpyo rami room and all while waiting, and naamay mi classmate nga kana bitaw from province niya kuan unusual bitaw nga klase nga type nga person nga imong ma-encounter. Walay gani. Di grabe siya. Kanang di ba basta walay gani dili kanang di ba? Di first day niya sa amo ang class, nag-wear siya og grocery while magklase mi and all. So ako nga curious nga tao, I ask her nga, why do you always nga kanang wear rosary? Moto iyang gi-share nako ang experience niya dito sa ilahang province and all. And that kuan daw siya kanang mura daw siya na hagbong daw nga vessel and what not. So kana laging skeptical kayo kay dili ka mo tuog mga inganing ana kay tungod ra ka nang sa mga salida ra ka makakita and all. So wala. So nga nahog nga vessel ka sa angel? Kanang murag vessel ka sa mga spirits and all, mga ana ba na masudlan ka, ma-possess ka. So ang reason nga why nag-wear siya og rosary, it's because to protect her nga ma-possess siya. Grabe. Kasi dami ka bling-bling na. Lord man. So auto nga kanang para daw dili daw siya dali ma-possess and what not. So moto wala ra jud ko nito until such time nga tong clearance day na namo nagkatapok mi sa akong mga classmate nga wala pa nakapa kompleto sa clearance namo. So moto until one time nga murag na ay gubot, misunderstanding and what not. I don't know how it started, but nag-away-away ako mga classmates, and then naabot sa point nga murag na trigger siya, na nasuko siya nga like to the point nga iyang level sa iyang anger bitaw kay taas kayo. Tagano na ko ha sinito mo. Wala na butol yan. Wala ka na. Wala na dyan na to. Wala na. Wala mong kabayo. Oh shit. Kinamay mo. Ay, mga salida na nga channel na. Oo to, naabot sa point nga iyang gikuan bitaw gikulihan akong classmate nga lalaki niya giana sa liog, and then babae siya niya nangwili siya, and then yung giana ang liog like dire niya nagdugo, and then after ato kay nakuyawan nami kay gubot na kaayo, nag-away-away na sila, and then naabot man sa point nga kato yung rosary sa iyang kalagot yung manggiana iyang gitangtang, so nagguba iyang rosary. Pagkakon ato kay kuyawan nami kay
Well, nagyaw-yaw siya, nagstorya siya sa iyang kalagot and all. Naana siya sapaw iyang tingog ba? Dili na iya like na isapaw nga kanang. Process na ana. Oo, mo siya na-possess and what. Gusto niya ipagaw to, ting? Pag una kay, dili ni mo tuo kay kana, grade 6 pa lagi, mga wapatay mga buot, mga inganang idara, and then, Sige mo isa. so mooto na amoy ka nang lisapaw sa iyang tingog. Well, nagstorya siya nga kanang, dako kay nga tingog nga lalaki, nga lawom kaayo nga. So, wa mi ka niya, pag una nagyaw-yaw siya about na siya nakitaan mga devils bitaw, mga bata ko no, gituyukan siya and what not. So, di mi matuo. So, naabot lang sa point nga, nikalit lang siya og kanang kakusgan. Naabot sa point nga kanang gitabangan na siya sa mga classmate nga pugnan siya. Kaya iya namang i-attack kato iyang nakontra ba na akong classmate. Nawakli ra jud as in. Wala na labay. As in like nawakli nga labay jud as nya pagkahuman ato kay nakuyawan nami kay kana lagi nga kanang dili siya normal nga mahitabo sa city ana Sa salida ra kita na. Mao gani, so kana mulawin mga ano ba. mo nang di jud ko kalimot ato nga pagahuman ato kay nagsabot nami nga tabangan na mo kay nagwala naman siya as in grabe ka limpyo na among room ha as in na gubot kay tungod nagwala siya and what not. And then nagsabot mi nga tabangan na mo siya gunit na imong gunit sa kamot niya, sa left and right arm, sa tiil niya ug sa iyang ulo. Pero before that happened, nagsabot nami kung kinsay mo kuan mo assemble sa ihang rosary ba. Kay kato lagi pag human niya tangtang niyang rosary kay didto na. So na ini assemble once na human nag-assemble didto na nga gigunitan o nya mo to wall gigunitan dugay struggle jud kay siya. Then pagbutang na sa rosary kay nakuyapan siya niya. Before siya nakuyapan, ingon siya nga na siya nakitaan nga white light and what not niya. After mga 2 minutes ato nga nahitabo to sa amo ang room lang ha. Kay naabot na dito ang maestra nga mong gihuwat sa Filipino namo nga mukuan mo perma ba pagkaabot niya kay mao man yang nakitaan. Kuan man sa day siya. Ang tiguwang nagud kayo siya nga maestra mga around 60ish and what not. Pagkabaw niya sa pagstorya na mo sa nahitabo ano niya ni ana din siya nga unsa may nahitabo so ni share pod mi pag share na mo nga sige kanang kuana na ninyo kanang agaka like white flower ana Wala siya ma-shock day. mura ra siya kanang murag Normal ra niya so morto nangutan ako nga nganong okay ra siya kalma ra siya well those things siya ra po'y adult na mo mga bata pa mi so di po siya dapat magpanic no. So, mao to nga, gistoryaan na mo siya nga, kuyawan lang mi, pero mao na din to, yung giingon na mo nga, dili lang daw na first time nga nahitabo nga na possess sa school. So, naana po daw yung mga previous cases. Kaya nga mo ang manggong room is at bang ato kay, ay like gawas jud sa mo room, na mo siya dako nga akasya niya, recently, putol. Nga dugay na siya dito sa school. Na gani na sa syudad ng samot nakagna sa mga Binsa? Binsya niya walay makastorya na. How much more kung bukid-bukid na jud nga area, di ba? Mga way manggawas bitaw way mga nigsibu way maka-share ng storya sa lain mo. Ito nga mo pinaka unforgettable nga scariest experience na So murag possessed siya nga story. Possessed siya nga Inyo guys. Ito, di ka gumawa ko. Tuo ko ma'am. Tuo guys na. Ito. Ito na lang. Kamo. Ako mutuo ko kanang something mga kanang di makita na pero kanang ungo nga mamaak di ko mutuo. Zombie naman. So kanang mga monster ba? Monster di ko doon yun noon. Mga spirito noon kana. Kana. Ako, pinakadool na ko nga experience ngayon na katungguan high school siguro ko. Kumot na may project ato nga gibuhat sa balay sa classmate mo sa una ba. Yeah, after ato pag humana mo project na mig salida ungo conjuring siguro to bago to na-release ba. After ato muli gabi na mga unsang oras sa 11 siguro to 12. Before ka musud sa mong subdivision na gate, yang gate abli fully open. Yang gate na sa kilid sa gate na daghang kasagingan. Agoy. Dito ngit-ngit man napasa unahan ng poste so igagi nimo ngit-ngit jud. Grabe sa kasagingan mi gulay ano ko. Nakoy nakitaan mi go. Di ba? Ug magtanaw ka nam kay kanang peripheral view nimo ba? Nakoy nakitaan nga dako kayong tao, murag si dublihon siguro si Ram, na nakadako. Nya ang dughan nagadugo. Nya samtang galakaw ko gasunod.
Pero ako wagi gumlingi, wag nakulbaan ako. Pag-abot na ko sa pustip, gitanaw na ko balik. Nagtanaw gyapon ako. Askang. Ewan ko ba siya, nag-drum ko. Ewan ko ba siya, batong. Sugatan ako ko silingan. Sorry, kuyugir ko. Ako among gibalik dito. Nawa nang igo. Sayog. Mo to. Nalakasabi sa to. Oh, sa to. Mo to murag usas pinaka dool na ko nga experience nga nana ba. Hanto karon wa katubag og kuan guni-guni ra ba to? Tinuod ba to? Murag na mo kuyog nimo nga something iguman mo tunog sa lidaw mo no. Lagi gat. Di man to tamahan. Nauna. No. Mura tanan ako may kuan gina. Duaan natin ko duaan. utok ba duaan ba. Pero Gilo, I think eh. sad bitaw no, mao sad na inga naka-powerful ang brain jud nato no. Kay kung unsa nga kind of murag emotion nga ikuan sa mo once imo na siyang i-highlight, wa jud ka. So, kuan gyud na ma-apply gyud na sa tanan kay Mao. bisag sa malahi lang ha. Bisag sa turjak. Kana tinod aram patanon ng ram. Og wagi kay ganab sa unsay palami nimo di gina mo gahi, di ba? Di kanang inana ba ang pinaka kuan gid nga organ ang kuan gid utok. Grabe. Ako na nag-start ang live ha. So, guys, ask anything. We have here Edgar, Jeff, Dale, and Ram. So, we'll continue. Di pa ko katagan ninyo diha. So, para sa go. So, next, ikaw, Jeff. Ako, ako kakasuway. Nga, ikaw mo. Ako mangungo. Kato Si pagatog. Mang Day, Kato ay, paga. ay. Murag, ang batakag ako bapakanik eh. Ang murag tinuod na ko na pa masliti. Diba mo lang storya ka itong nasliti? Ito namin sa liti. Ay ito na nag-travel mo dito recently. Kami nga tibya nga. Kita mi guys, ang mga lugar sa ila kay Morgal Sutso pa kay Mingaw na kayo. No, dyan na siya sa Leyte kay mama na ko ang naandan kay taga Leyte man sa ko before. Ngit-ngit na kayong lugar ba? Way mga suga ang pusti. 7 PM na nasa sud tanan ang mga tao sa ilang balay. Kana, yeah. Ngita mi guys. Yang nga mo nakita nga. Kamiligya guys kay ngit-ngit kayo. Yan na may tindahan nga ngit-ngit na pud ba mo to pag-agi na mo ni gawas biton. Na day nga nadiha ay sa litanan mo to pag-agi na mo. Pag-ayo kay ni gawas tiguwang bito na. Kana ang sud kay usara ka suga nga nasa sud sa balay ba? Sa sud gawas bito. Like Sud. kuan lang kanang mura extension lang sa light ang inyong nakita sa Oh, tindahan. basta dili kayo makita jud ang sud. Gawas kay guwang man 70 mga anak. Meron sa inyo dong. Yay, creepy. Ganang jeep mo, pagkanang jeep nga. Palit mi ice na gingnan mo to siya nga. Sige dong, sud lang. Napatay. Sad ka Ikaw, Wow, hindi ko masuri. sige siya kamay niya. Niala na siya sa gate ba? Sa gate na ako patay siya. Si Ibya ba kay? Sa Ibya ba kay? Nagsige na ganda mo gawa. ganun na. Lima ka na, palit ka guys. Di pasudlo ka sila pala. Pass, no. I'm out. Bounce. Ano, namay ice. Yeah. Pagkuha sa ice, ano nga. Ito tayo gisultihan niya, Jeff, nga. Ato na may nakatawag mayo nga. Patay ka na, Jeff. Ikaw dyan isudzuri pala. Tapos tandaan, mingaw kayo niya. Mga iro, sigaw na ba? Kaya pa may iro sa migaw. Parang yan nga na ba? Parang something ba? Sus, katawa lagi ko. Kung sa'y suga dito may goy, panggit. Yellow. Gamay, murag-murag nga na ba sa gamay, niya ang makita sa tiguang na is half ra. Oh, patay yung Di, ko kuli yan, di ba? ay kabangan sa TV nga. Ay kuha na ni Jeff kanang iyan na nang kanang ang iyang tinud nga kag kinala gid dito sa sulod. Grabe. Liman ka na sa sud sa Rebecca. Maka-share ka ram sa Patreon sa kaning live sa mga videos. What's up? Grabe, hasad sa kagoy. Iki mo migo. Basin na kay Wala mo ko yun na experience mo ko. Sukad-sukad. Ako naman na storya last katong dito kwarto ba. Ay ako tong klarohon gyud mo mga klaro storya. Kwento. Akong kuyog ato mo nakakita. Niya iyang gipukaw. Ano siya nga. Nitaw mo to pag within split seconds sa pag-ana niya nakamata ko dayon lagi ko nakitaan nga shape of man laki nga dako. Kunya nahimong iring nigawas. Ipagtanaw na ko sa shifter ba. Pagagawas niya sa bintana akong gikuan okay ra ka diha winon sa pagtanaw na ako sa bintana kay wala na buak nya dako man nga iring murag bata nga jaguar ba so pag ana niya o paggawas niya ano ko nabuak unta ni sumot akong hunahon na gyud is
katong kuyog na ato siya kanang bad vibes ba, kanang negative vibes ba, yung murag na among ko kay ug ako matubi wa may ngana. Sikat to naman na siya. Oto pag gawas, akong gi-secure diri, gawas na ko. Wa man gid, wala may ring. Kuan ako anagi toy kanang siya kanang nagid ni siya ingani ba o siya gitoy naingan na problema mo to. After 3 days magsige ko gunahon na niya. Mukuyon ko ba. Normal lang digi dito ako ang energy de. Good. How about ka na mga doppelganger nga mga stories? Kana naasad ko wala lang ko nahadlok kay Ako kuan akong experience college days. Hadlok to kuan despedida party sa akong kabatchmate kay mularga na lagi siya. So mulargan to siya, so despedida party mis nang balay, slumber party, ana mga second year college niya. Ang nahitabo ato kay dako makailang balay niya, nasa lay balcony niya. Kabaw man ako mga classmates nga, ako mga kabatchmates ka kanang smoke ko, ana. So nigawas ko ato ko sa balcony nila. Before ko nigawas sa balcony, ako mga kabatchmates, nara dyan sila sud sa isa ka room, kaon, gastorya, nag-snacks man may, midnight snack, mga around 12 something naman to. So, nigawas ko, naibong ko nga, isa sa akong mga kabatchmate, naa dito sa ubos, naa dyan sa kanang balcony niya, kilid na kinamurag na kong poste sa kanang korente niya, ubos, naa siya dito, gabarugra. Ako siyang gitawag ko, huy, nga naman kadiha? Kanang so diri kay kadlaw na ba ya ana ba so dili mi taga diri ana so ako siyang gitawag pagtawag na ko niyan igor siya ni tan-aw na ako sa taas sa balcony wa siya ni tingog like tan-aw lang pag human dugay kay siya ni mag-stare niya ana dayon then nilakaw pasud sa balay dali na ito nako ako ang smoke pagsud na nako sa balay kay padung ko naog gisugaton lagi to siya kung ano nigaw kay akong pungton ano nigawas man ka unsa man ka didto ana ba ug sa dihang nanako sa kanang kani bitong panaog na jud ka like tumoy jud sa stairs sa taas nga panaog ka naa siya sa sala pagtawag na ko niya nakadungog puday kato akong kabatchmate nga na siya sa sud sa kwarto so putong ko noy nagunsa man ka diha sud na diri ato sa kay mag-continue na ta sa kaan atong chika and what not hala ni abli man na siya sa pultahan nilili siya hana unsa ka diha narama ko diri ko pis niya ay ko andito tao niya nisod og kusina niya gigukod na mo kay pero dugay kay ko nakagukod kinigahi ko ay kana lang hindi ko katuo nga duha akong nakit-an yang isa nagstoy ang isa kay wala ra jud tingog ba di daw na sa tingog di jud mo storya niya mo to gisundan ako sa kusina pagsud na ako sa kusina walay tao paguman ako ding giingnan nako ang kabatchmate ko huy nakita ko doppelganger nimo ana niya nabi ka ako kay mo tuo mo tuo kay kana lagi ako ang mama kanang nagdako sa probinsya kabaw sa mga ing-aning ana ba so ako siyang giingnan nga basta doppelganger daw ka kay you need to baliw si Nina dili salamat channel salamat kuan kinahanglan siya mo mag-pray dapat jud siya kanang mainom og water niya gitung-an na mo siya og tulog pag human ato kay gistoryaan na mo kay siya ra man po nakabalo nga na ako'y kastorya nga siya sa ubos so wala pa na ako siyang inan ko ayaw sa istorya kay basin makuyawan di niya makatulog ba mo to pag morning na to mo among gistoryaan and then ako mga classmates kay nakuyawan sila and among gipangutana ang ihang parents nga if naabay history sa mga ingani nga na diri and all wala daw but ang before nila pagpalit sa balay daw nila kay naaday family daw didto nagpuyo nga naay namatay ka nag-suicide unsa kay tuyo ana nila no mga puyo kaayo so dito no atong ano na lang unsay tuyo nila ba purpose nila ba pulihan ang imong pagkatao or unsa ba or basin mo say makakuan ba energize la ba na imong kadlok ba ilay mo no kana energy bitaw na basin kay kung makakita biya ka og kanang pinuon mo like white lady and di sila katubag ay uno dili mo na mo tubag mga gulpin pero kanang sa isa sa mga silingan before bata pa ko nga atong nakita sa daw siya white lady kay dili man jud namo pero pagkakita niya as in kanang mura daw gisuyop iyang energy maybe mao to ang reason nga nung nigahi ko nga wa ko kalihok kay basta once makakita man daw kag mga ing-anang entity daw kay
ilaha man daw kuhaon imuhang energy daw ba. Ang stay sa imo ang negative energy. So mo nang di ka makalihok, di ka kastorya, di ka kasyagit. Mura siyag same sa kanang urumon ka ba? Ingan nga feeling. Nindot lagi itong kuhan ganiya. Katong giingon ba nga atong tripan nga og mudo nagari kita tay kagungo dito managan atong duulon. Sabi ba? Ang ungo tingin madlok jula. Unusual man ni. Musukol man. Di mo mahadlok. Dulo ni ba? Sa pagkayo ko ng luwaan, lima ka na. Hadlok ginang ulit kay gina kay. Ano kung giluwaan, reflex mo na sa kuan ko. Sigungo na sa mao gina yung reflex ulit kay gina. Ay kaya sa man mong kuan ng doppelganger ya. Di ba na mo experience? Katundere. Ako maguwang kay tulo. Itong kumina man tong murag first year high school. Mga bubbly sila diha. Nya, akong giihap to ikatulo kasi Mardel nagpabli. Buong ko na nung pinanawag cellphone yung magpa-abli. Ito, ikaw-pat. Ako na pag-ablihan ritso. Ya, di ba ako mutingog. Basta makita ko sa naong kay pasudlon ritso. So, ay, story ay. Gano'n ako ikaw-pat. Nung gini ako nga ba, ikaw-pat. Nung gini. Yung akong ihap ako magawang tulo raman. Kasi Mardel, di ba na mo inom. Kasi sila, manginom sila kadlawan ba? Ano ba? Mga 2, 3, 4 a.m. Ano. So, upat naman akong giablihan. Ito pag ano, anak ko nga, pagkabuntag na, nanggawas mo balik, nagtagay mo balik. Sila, waman. Ara ko nga, lah, yung nanawag na ko ang miss call kay upat nga kaduha ka Mardel. Ako di man gid ni na something's off man gid pero wala lang ko bala na Matong ako ingon ta ganiya katawanan ako experience sa doppelganger murag ang brain ra pud na ako nagdodo pero tanaw lagi nako ka Mardel miss call. Pero katong kuan last nimo igablihan. Igablihan ako Kinsa may nakita nimo? Sa Mardel. Mardel. Dili ko wala mo ko nang tanna kay dukka ba. So, basi natin makita ang Mardel diri sa Pinas ha na natin sa Australia. Mardel Amerika diri sa Pusok nil. Kami na ako sa Australia. What's up? Natay 200 viewers. Yeah. Hey. O mani o. Gar. What's up mananap? Mani guys. So dugay na start atong kuan ron, atong podcast. Kuan man daron. Kadlaw nga radio ba? Jack. Kanang FM nga late night ba? Late night. Sige na mapatukar mi later kay kantahan ning Dale. Wala. Next. Guys, na may question dia guys. Nasend mo sa Patreon ang live. Nice. Kamo sa inyong plans this coming kalag-kalag. Well, before ba, 'di ba, ang tradition na to is basta padong na kalag-kalag, busy kayo ang mga menteryo, dagan kay mga tao, manglimpyo sa mga nitso, Kanaw mission nang tanaw ato ngorta ta. Business ba? manglimpyo og mga nitso. Kanaw. Palit ka kandila. Magtiltil og kandila. Ikagabi sa November 1, tiltil din ka. Malagyan na mo. Nya igtiltil nimo ba nimo tapad nimo magitiltil niya dito na. Patay na. Yung makasapad niyo. Ako rin tanang kwarta. Patay ka diya. Hindi ka Uy, naka sa kong spot. Ngilog man. Kakuyaw. Imbis naniltil ka para makakwarta. Nakakikatungo. Giungo, absud ka. Kansi kayo. Kinumdum na ko ba ang kuan Happy Homes di ba namay kuan nay CCTV. Yang kuan ang monitor na nasa mua. Gabi itong dako niya kaming Gmail ba nang trip mi ba. Amot hapit siguro to kalag-kalag kay nahunon na mi ato. Di ba kay bawom ka akong mama mananahi daghan gyud panapton puti. Nami si Stevie. Man trip to mil. Sige. Mao to nga ang katong panapton. Giko ano mo kinamurag ungo ko no. Yan ay kandila. Nya kon among gitanaw asa mi dili makita si TV ba adto mi agi kay anana. Mo to ako'y gasulot niya si Gmail ko na padong ko no siya uli. Nakating-acting sad mi dito ra tinuod. Mo to sugod na. Pakilid ko. Nya ako Mil sige na Mil sugod na to Mil. Gmail pa nag motor siguro siya gagoyod siyang motor. Mo to ako nga niagi nako. Gakuan ko puti kandila nya ga butas. Naglakaw ko akong hininig dool Jimil acting sa job hadlok bangag acting mo giniana laga nito dito sa pusti sa ko itago bugag acting mo to pag-ugma ako gipagtanaw grabe isyo kasi tanan halos tanan sa mga silingan mo ngadto sa amuan ni tanaw gyud tuog sila mo to nakita kong papa hubog gikaguli tanaw siya
Nade ungo magbutas. Siya lagi kuan lagi di ka tuo. May giwa siya niya na. Kuha maganina. Tuo tanan gud. Ayaw na gawas lagi kay na ungo diha. Well, speaking of ungo-ungo, di ba, tanan, I think tanan, kailan ni Waway, Oo. kailan ni Lily. Lili. Grade 1 ko na, no? Taguang mga chinilas. Chinilas. Bago sila kaluwaan. Tara, apil chinilas, mulikay na. Grabe to, Waway. Yun, ang tinuod ay nga, kuan day, si Waway, tinuod yun day nga tao, di yun day siya ungo, ka na mura siya Wanted lang. fugitive. Oh, fugitive wanted. siya. Gihimo mo nung ungo si Waway, oy, mangluwag sa nilas. Lagi. Imbis madakpan ni nun, samot, way naman mapakita ng Huawei. Madlok mo to. Ano, Huawei na? Grabe sa bitaw kito itong mga panahon, no? Bisag, kung wala pa ba yung mga social media, wala pa yung mga internet. Karon tanaw na ko mga bata, di naman mahadlok. Di na mahadlok. Wala naman Kadukan tanaw. karon skibidi toilet. Oh, skibidi. Unsa hadlok na siya nila? Di, kawan na siya ka na. Mga grimace shake, mga ingana, ramay lang mahadlok. Pero like, kanang atong experience before niya, kanang bitang word of mouth, ng mga ingana nga mga story. Di naman gud sila makastorya-storya mga ingani gud. Mao lagi. Kasagaran mga bata karon mga introvert na no? Kaayo. Maglisten na sila og kanang connect kaayo bakit tungod sa gadgets, internet. Kung makasuway pa lang sa atong mga naagian tingali, no? Yeah, I think kana pong most na downside sa internet bitaw or social media og sa mga gadgets sa tong mga kids kay it's kanang pulling them farther sa real experience ba, real life experience sa ato kay di ba? Or digital real experience. Oo. Virtual ra jud tanan. Di ba sa ato ang kanay humans klase magdali og uli kay mutan-aw pag slam dunk, mutan-aw pa og kana mutan-aw og kanang Flame of Reka, di ba? Kanang Bernes onya ma-miss out mo ba layo pas Lunes pero Mao gani. Katong kuan sa slamdang nga nitsa sa Lunis na shot sa Bernis. Di ba? So Kapoy kasi builabo ba? wala jud na Dagan sila jud. kasuway ana sa ato ang kung makaingon jud ko sa ato bitong generation, makaingon ko nga taas kitag pasensya kay the way we were trained bitaw to wait that long, no? So dili para sa mga bata karon nga grabe mubo kay pasensya nga if dili gani makuan pangitaan jud dapat pamaagi nga makitaan or makuan anana. So I hope lang na, shout out sa mga parents, gamita ang mga gadgets wisely. Then, make sure na your kids have fun during Halloween season. There's a lot of ways nga maka-engage atong mga kids. Like, naay mga Halloween nga trick or treat sa mga mall, sa school, or sa mga companies. Kanang sa kuan MMG na ba na sila yung mga kuan, di ba? Wala ko idea. Taga-talisay na biya milot. Wala mo din no. Wala may taga-basa. Ay, basin si Ram kay na-shoot nito siya sa kuwan at basa may MG. Na-shoot nito siya sa kinautan dito. Man tanong ko ng Surian ko kay 101 na ba ya ron, di ba? Oh, yan na-shot ka ato kay 101. O kurang experiences na to karon ba, di ba? Motor sa garon-garon. Ikaw, sig motor ka mo, motor mo. Agi ko bridge ba? Pag ano sa to? Pag Wednesday man siguro to magabi na. Nya kusog ang hangin, pero Thursday man siguro to ang bagyo na gid. Nga kusog biya lagi. Di Control sa nakaka-control Kusog na kay hangin. Kusog kay hangin, mato na pahinay ko kung dagan murag G's 15. Pero naglakaw ba. Pero dagan na kay nagpakuha sa kilid. Mato ni ana pud si Papa nga pagagi pud niya didto. Mapod. Ni hunong gid sila. Kaya di naman kapadayon niya. Kuya kay mapalid ba? Makadisgrasya gid ba nga na. Ito nakinumdum ko nga suki mo. Wala siya nakadisgrasya pud biya siya ato, di ba? Kato inyong gi-rescue nga duty ko. Dili man to uwan na to iya niya. Walay ko kanang caution nga kanang kuan ba? Kanang gilinya ba nga sa konya way suga ang gikautan. Kinsa may di masyata. Lagi biya to dire. Nagtanong mi salida kaming Martin og Mardel. Pag ingon niya nga dengani mo to diretso mi dito nakigagsakinan mi. Niari ba ka to? After? Gidanyo siya dire. Wala ka ni Judy na tuwa sa tanong. Wala. Nya gitawagan ning ko ato ni Martin. Feel na ko atong gitanaw ato kay one more chance. Sige nagbalik sa one more chance. Okay. Ano ito yung part 2 na, di ba? Katong
Something another chance? Something ana? One more chance. Another time. Give another chance. Okay. Unsa man sila daw kita na ba? Si Popoy Basha ba? Oh, may ba kita siya? Jan Lloyd. Sikat yun sa una. Kani. Balik yapon. Zombie. Zombie. Uy, ganahan kay ko, ana. Zombie apocalypse. Unsay buhaton ninyo una? Okay. Ikaw una gan mo na ka? Kamu yun na. Sige, Wahi, mo wahi, na. mo bida. Ako kay tungod sa hilig na ko tan-og mga zombie nga movies. Ako nang giingnan si Ram nga before na ipatukan ng balay kay dapat magpa-count mi Zombie sa proof. balay, dapat maghimo mig bunker kay kanang in the future na adyo ni mga itabong mga nga apocalypse kay again we would not kuan magud people cannot create an idea if wala siya nahitabo, di ba? So, mao dyan akong principle. So, it's like aliens, di ba? Di makakaingon nga tinuod ang alien kung way nakakita, di ba? So, kung na mo ingon nga tinuod ang zombie, mga undead, so, meaning to say, na dyan ay nahitabo nga situation or nga case nga ing ana. Kay, again, we cannot, creative ta mga tao, we have this figment of imagination. It can be as wide as you want it to be. But then again, ang imagination, wala biya na siya originality. It comes from something, di ba? And the idea, the imagination that you have comes from an existing idea, di ba? Kuan sa imong total experience from before. Exactly. So, mao dyan na ako ang prinsipyo, how come nga ang mga tao nakaingon nga na mga zombie kung wala na siya nahitabo previously or before, unsa ba? So, mo na, sa akong ka-obsessed sa sigig tan-og mga zombie movie, ako nagingnan nga, mag-count na lagi ta sa balay ba before ta magtukod kay, dapat natin bunker kay, at least if ever na mga or dili lang zombie, mga anything nga post-apocalyptic nga mga mahitabo, at least safe ta, or kung wala nagitaan na sa kalibutan, at least safe atong mga next generation yung puyo sa tong balay. Wa man. Gay man. Bahala. Lagi mo na ng man cave yan. Nakay man cave mo ram. Puhon sa taas. Padung pa rin. So, maoto niya, tungod sa sige na kung tan-aw gingan na kasi nabuang na sa kung tan-aw ka na bitaw mga video sa YouTube nga kanang mga bunker, nga kanang mga post-apocalyptic nga mga homes, and kuan mga silos. So, pre-plan na nimo. Mo na imong Nya kung pag-preparation mahitabo pa. naman gani na siya, duha ra jud akong option. First is to survive as much as possible, but if si Ram gani mapaak na lang ko kay murag dako-dako man ni siya. Pag pinaakay na lang. Nya murag alam mo. pero if nga bitaw na nagastoyo man misa akong sister ana tungod nagtan-aw mig zombie nga movie katang Train to Busan man to. Ko what if kanang kuan kanang mahitabo ni nga ana yo say bato papaak na lang ko girl oy kaysa magdagandagan pa ko kapuya hangak magkay sigdagan ng sigdagan. Dali na lang no. Dali na lang Wala kayo mapapaak. noon ba? Ako, kung naam gani, mahitabo na, kasi una na akong bato na. Inig, sugod gani, pa-cool down sa na ako kay, kuhaan yun na, for sure, riot yun na. Gubot-gubot pa. Pagubot, daghan, mga to sa mga grocery mall, or asa pa na, pa-cool down sa, ato sa balay, secure ang family, o, ana, ngita ka friend, or mga friends nimo nga kanang masaligan yun nimo kay, liso jag ikaw raw sa warrior na kay Daghan mo, mas maayo, no? Nga ka na masaligan lang ba? Gaman after na pwede na ka mo gawas practice ka unsaon pagpatay sa usa ka zombie ka unsay mga Igawas techniques mo cool down. ana ba? Halos tanan tao zombie na. Nagkakay sila. Oh. Pero ang main goal mo nimo survive so ang usa lang practice ka ba unsay mga techniques ana diha na ka scavenge loot sa Ma-apply jud nimo ang imong pagga-gamer anang nga situation. long term plan ngita ka na bunker jud nindo jud na bunker stockpile kag food mo na siya. Pero downside lang sa ato ang country no kay wala inga nga mindset ba. Unlike sa uban nga mga countries like sa US na adyo sila ginahimo jud nga silo didto nga pero the downside is it's only affordable sa mga dato. 'Di ba? Silo kay kuan man sa jud noon siya kanang mura sa jud siya og balay, 'di ba? Nga experience yan, ay pool, na mga amenities ba.
So, pero aside from that, napoy mga bunker house pod nga kanang ma-afford siya og mga middle class nga family, pero it actually depends kung imong mindset pod is naaana pod ba nga kanang prepare sad ka. So, feel na ko depende ra sa jud na siya sa pero sa ato wala jud. Makaingon ko wala ay bunker diri sa Pinas jud. Unless kung naay tao diri sa Pinas nga kanang hadlok grabe ang obsession sa mga ingana post-apocalyptic nga mga events, then maybe naay tay tao nga wala ilhan diri maybe sa Cebu or sa Manila or unsa ba somewhere in Philippines. Man na sila kasagaran sa kanina kanang dili hinghalubilog mga tao. Oh, mga Sige, mga introvert man na sila kasagaran, di ba? Kaayo. So kanang mga ingana ba? Dili actually ang Pinas na gina siya bunker. Dili lang bunker tawag, hindi silong. Oh. Basement. Wait, Silong itong. Oh, di ba kay Silong na silong. kabantay ka sa mga bahay sa una, di ba? Namo gina sila underground, Oh. murag nga na ba, oh, di ba? Underground pa jud ang tawag, di pa jud basement. Oh, di ba gid basement. Kay ato sila managog parang pangitaon sila mga hapon baron or di ba? Tinood na yun. Yung mga tunnels. Amo ta karon anong wa gipadayon kay mo lang siguro di na ta mapilog war pero mo lagi gamit mo gyud sigud. Nay nako. murag ang sa ingana sa gawas kay anti-nuke man na, di ba? Oh, antay Kanang laom nila. dito yung Oh, para laom. og mag-nuke na sila kitaguan. Oh, aside sa aside sa underground kay mga mountains, so na mga mountains jud nga kanang mga solid rock ba, mao na ilahang ginahimo nga murag foundation as kuan, murag tukuran nila og mga silo or mga Yeah, ang zombie nga og mahitabo ang gani ang zombie pareha man sa zombie sa World War Z. World War Z, lagi nga 10 seconds raw. Okay, Uy, para sa pero King Dead, uy, in no? fairness Ah, ang King World Dead, War no? Z kay di choosy siya, di siya Oh, mupa akong oy, nay sakit. Di ba? 30 day. Oh, well, 10 seconds, ma-zombie na ka, pero if nakasakit, likayan, makasi mga zombie. Kailan For na atong talaga. bata nga na cancer. Paubo ba? Kay Dol nga na ako mas Dili, no, ka ng mga terminal Ganun na mga lagi, oh. terminal na mga sakit. So, magpasakit sa Judaica. Kung ingana. Pero amazing ba kayo nga movie, no? Kay, ingana, zombie-zombie ba? Pero, ang naadyoy sa katawang kanang Grabe. rational gyapon og logical gyapon kayo iyang kuan ba pagtan-aw ba sa nahitabo ba dili bitaw wa siya nagpanic Salida mo. instead well yeah it's salida pero like if ever na itaw makabuhat og ingana amazing kaayo no nga kanang kalma ra kayo ba nga with all what's going on the chaos and what not kay wala kanang rational Naka-observe gihapon kaayo siya nga tao ba. pero ako sa nabantayan ba kaya ba kita muratag shock sa ilang balay nga kananay kuan sa ilawom nga katong silong. Silong. Pero sila pod tanaw po na ko gani po na Pilipinas kay mahibong sila sa tuwa diri lahi man tag problema. Ah. Mga kawatan man. Kawatan. So ang ato diri daghan kay tag-as kayo niya dapat jay barbed wire. Sa Mura mapiso. oh lahi man lang problema diri sa Pinas di ba? Sa dina. Ang sa tuwa mo gud diri kay dili kita prone into basement kay sa ilaha man gud dito kay aside sa kanang murag nuke protection kay grabe ba ilahang mga tornadoes, Oh. hurricane dito di ba? Ilahang So mo na murag ang only safe area sa ilang balay nga kanang dili sila makuan, murag grabe ang damage kung maagian man kay sila og tornado or hurricane di ba? So mo na nga common jud kay sa ilaha ang basement. Pero sa atoa wala man. Oh, good tinawag. Wala man, usa man tanang basement, alimuot, Alimuot. magiging Oo. Pinas, Wala mag istorya ra. basement. Saan me. Almel! Okay, Judy. Absent. May trabaho? Ah, sana all. Nice kami go. Ato kami lang. Tumoy. Are, are. Ato tapad sila Edgar. Or pwede po diya sa kong chef. Oran sa. Nice ka. Nice. Muli ko nga. Katukan ako. Man, bitaw man nagtug ba. So, ang among topic yapon migo, kay zombie. Tagan, dapat ko na i-release before November 1. Kaya para, kuhan pa ba? Relevant pa ba? Lo, today, nag-istorya na ungungo. Bek, kinsa may mga adult nga mag-istorya pag ungungo or may wa, diri ra. Sama na. Sapa na. Ano sa na open topic ang zombies no? Pero dugay naman. Ako sa Mike.
Sira na tong kuan baka tong nag-acting tong ungo o CCTV. Baka ko lang kayo Acting mo ngay. Nagpahipi na sa. Banga sa di mo tuo pero sa nga to. Oh, no. Parang sa kadaghanan nito nito man tanan. Mike. Sa kadaghanan nito man tanan ang usar may wam to palahubog po jud. Ang tagiya pag yun sa butas, klaro kayo. Palahubog po jud. Dakpan. Klaro kay, tanaw na ko, gar, nakasuway siya gingato. Sa una, magkabatan no niya ba? Tripping na mo sa una. Kuan, ako sa nanunduman na di man totoo ang storya ko, nadunggan rapon ako nga. Classmate na Mardel ba? Sila Mardel, sila nag-tripping na ba niya? Sax night? Kadungo ko na. Kadungo ka na. Kita to nga maestro, di na ako i-mention, pero kuan na to, social studies na to sa una. Pag high school, third year high school to, social studies ya. Yeah. Neto siya sa third floor ba? Third floor sa Sax, katong sa may stage niya. Robing ba no? Oh, robing dito. Di ba? Pika side, kay makita man na. Oh. Amigo Mardel dito isa, nagkuha siya puti, pinangato ba? Oo niya. Iyang giana-ana. Nagana siya dito. Diyan na bito na may. Haha. So dipix. Dali sa Netflix kay high-tech mo na dire. So mo to pag niya na bito na maestra nga. Ug unsa magani ka pahawa. Akong kuan ba, akong nauna ba nga, social studies, so, ikaw man, naglunis na siya yung lesson sa mga estudyante, na siya yung masturya, history ni guys. Kita ko gungo dito sa third floor. Limang gana. Pawa diya. Waman na siya may ulan ni Hawa. Ang Migo Mardil, nagpadunganog, duol no niya nun. Ganong, pahawaon, ganong nahadlok. Sax night nito. Kaya ato man na sila mag-sax night sa una sa auditorium, di ba? Pero, parehas ko ba nga, wag kita ka suway pa og ko ano? Kanang appeal sa 6 night nga kanang itong 10 years, dili kanang naman na alam na yung ano ba? 10 years. Cooking na tong president na siguro kay na-call out naman. Nakulat? Ni Tristan, shout out Tristan. Nga naman. Hulog gibawal yan. 2012 shoot kuan ko no ba, wala jud ko no ba. Wala galaw. Di ila og na kung unsay ganahan mo galaw na pwede man na nila lihokon. Mao. Pabor man si kuan tantan kay taga dito duol na ba. Nya namong ni rely mo ta sa president ba ana mao nang kuan. Kay kuan magod. Ikaw hierarchy magyapon. Lagi kapila na mo gitawagan na sila nga ako ipakuanon niya. Para nako nga hindi mo sulduan na ni kaso oras na ni. Kaso trabaho no. Oh, di man ako trabaho. Kaso oras kaso kusog. Nindot nga magakuyog mga kuan pero ano magkikita man. Dili sa makompleto kay ngoban wa naman diri. Kana asad. Nya ako mga suod kay para nila Jomar nagawas. Ano ba? Nga suod po nimo pirmi man nimo kuyog. Mo sa do. Ano mga magud. Sorry. Ano mangita mo gulay na rin na kuyog ta pirmi. So ila lang na sila left. Kasagaran na ng reunion, magkita para maghinambugay na tinood ka na. Sa mga career, gara-gara sa ba? life, sa mga husband, sa mga wife, sa mga tuan, sa ilang mga Mawagin na. achievements. Pero wala mo pa anything against mga reunion. Sometimes ang good ka ng labi na sa itong karon adulting era na nato. Wala na jud time jud. Mo good. Lahi na tong priorities ba? Oh, ang pagtapok mong na dili mo good side sa yun. Kay magpatapok niya wala pa jud kay credibility kay dili ka officer. Kanay nga na ba? Kanang minaw niya. So instead niya mag-gain. Oh. Wala sad sila mag-gain. Jam. Nakoy hatag na wa man. So lahi gyud og officer mo ana kay officer man ni siya namo ano niya. Na siya power ba? Which is metag o gi-vote pa lang nila nag-voting tanan estudyante atong ni-graduate atong tuiga nya mo na sila si alot akong pakuanon kana kay I will feel obliged gid nga gibutaran ko wala pa kato si pamagag-aire ato. Blackstar pa. Wait ano sige pag cute Blackstar pa mga to ano ba get are you man ano ba Wala makanang intiman sa Christmas party ba? Ay, kaya mayo mo ganito. Nakinumdum mo. Kita tunog. Dancer mo sila sa ulo. Kita mo na today. Mga dancers day mo. Ay, ito po niya. So, natay bagong bisita, guys. Ay. Wani mo absent. Wala ni mo absent. Kamo, Jet, inyong batch sa Sax, unsa mo year ng graduate? 2019. Ay, sa iyo pa din. Bago pa din. Bago ba? Sunod dito? College o pag-high school? High school. High school man ko.
Sunod na ita. Sana all. 2020 man may. Mas mangol ba gid? Graduate pag pandemic, gusto ko na isakso ito wala. Wala dyan na online class na Online mo. class. Niya siya rin estudyante. Mura ka mga anak squad ba? Mga anak sa artista. 2020 graduate usara. Cool ba? Sige, break. We'll be back. Part 2 na ta guys. Let's go. Ano sa mga kanya? Topic atong gingon yung ganiya. Nato question dire pero serious man. Okay, ano sa mga Jungkook, later na to Jungkook. Muna mag Jungkook. Oh. So, kuan, robots. robots. Yeah. AI. EIO. So, may nas robots. Take over the world, bro. I-take over na Depende nila. pila edad nimo. Kung bata ka, robot nindot na kayo. Gandam. Amada ko kay makuyawan. Oh, actually, kuya, nadyo kayo nung maing ano eh. Kung magod isagol na ang robot og kaya ang robot na naman gid na sila mind laha, di ba? Di maabot naman gud sa point nga once mo take over naman gud sila sa ato ang mga trabaho, kita na mawag tangag trabaho. Ako ang trabaho. Pwede sa balik-balik ka. Kung routinary na kay siya, pwede ba na matudloan ng Bilisan. ang AI, pwede matudloan ng mga robot ana kay they have the capacity ba ya, di ba? To considering nga we have the World Wide Web, di ba? And we have the access to internet na. Less errors pa. Kanalis errors pa. Kaayo. Pero imposible gihapon nga dili gihapon labinlan og tao. Pero mahitabuan na once take over na sila, mo take over na sa tong mga trabaho and what not, though na mga mo control na nga mga AI or robots nga less errors, pero nagyapon ni tao nga mo maintenance, di ba? Kay if ever maguwa sila, kasi mo ayaw nila, kita ra manggihapon or ang mga tao ra manggihapon kay they're being created by human man or people, di ba? Kuya kita yun. Kita yun. Experience robot. Murag kana na po'y kuyaw. Masukol na bago ikaw may guba ba? Mo na siya kanang concerning not to our generation because I know layo pa kayo na, pero concerning for the future generation, most especially kung nanatay mga anak Bakit siguro nang dili na kay sila active no? Karon murag Kaya cover na pud ba kay iya na pud na wata ka ba, gahilom-hilom na sila, pero eventually, in one snap, Sila. mukalit na sila og take over, mukalitan na lang ta nga daghan, millions na ang ma-laid off sa mga trabaho. So, murag ka na, kuya, jud kayo. Pero, Nanarapay ko sa mga shipping industry na nasad nga unmanned ng barko gid ba. Oh, diretso na ko ano ba? Wala pilot na lang siya? Autopilot na? Auto na ba? Sus, hadlok ano eh. Wala huddan mig trabaho ani. Pero nabi gihapoy mga tao nga ko ano, ang before manggod, ang challenge manggod, or until now, ang challenge manggod sa mga ingana, mga robots, kay ang mga tao, they still want to speak to a live person, di ba? Labi na kita, trabaho ta sa BPO industry, di ba? We get to hear those common nga mga concerns nga, I want to speak with a live representative or a live person, di ba? Because they can still kanang feel manggod nga automated pa tanan, di ba? Pero karon nga katong nakakita mi ni Ram og isa ka video nga isa ka robot like in public setting, no, the way the robot talks to the person as in na empathy statement and very casual na kay mo converse dito nang bout jud akong balibo kay murag, oh, so this is very alarming kay anytime mawag tangan trabaho basin ma-lay off na ta. Kung magstorya ka niya sa telepono, di ka kay ba nga robot ni. Exactly. Di ba? Kay mo na ang initial nga kuan, mo ang initial challenge katong sa Turing test nga katong kisa toy pangana to nga scientist nga naghimuan ng kanang makig-converse og robot ba kay Nikola Tesla to. Oo. So, murag iyahang sa Turing test niya kay murag iyahang gi-try og test ang iyahang gihimo nga robot or murag automated system nga kanang i-challenge nga siya ma-feel niya nga dili na robot yang kastorya, pero it took time until now kato nakita na mi og kuan video nga murag this is a breakthrough sa katong nga Turing test nga nahitabo, and it's very concerning jud for the future generation ba.
Ako nag-play ako role ha, si Neo ko sa kwan. Sa The Matrix mo. Ako kontra sa robots, guys. So, ay mo ka-shock. So kamo migo, unsa to imong giingon migo? Mel, nga about AI ganiya? Katong laging kuan AI ba? Na conversation silang duha nga gi-turn down sa creator pod kay naabot na sila laing dimension nga conversation ba nga sila ray Kasabot. kasabot gani. So puro AI nagstorya? Puro AI ba? AI to AI ba? Kuno? Parang Siri to unsa nang kuan? Sa Siri to Amazon. nana ba? Alexa. Alexa. Murag giabot rang duha nya, wa ta kay baon sa istorya nila nga ilan na rin creator siguro istorya to. Saon to nimo. Wa ta kay baon ba no? Lagi. Sa nanay kuan na siguro na sila kill switch kay bisag kita tao madlok sa tong creation siguro. Pero the scary part there is kung pwede nila bypass kuan, so murag i-rig. i-override nga override matangtang na. ang kill switch, di ba? Bitaw no, override ba? Nabito yung mga movie about kanang supercomputer, di ba? Ito pinalusi oh. Oo, Breakdown ng kuan. Pero si Lucy, dili man good to robot siya siya. AI good. Adi, Tao di good to pwede siya. siya. It's just that Na USB lang siya. na iya lang yung na-access ang full capacity sa iyang brain. It turned out nga, di ba? Katong kuan. Pero bitaw no, because of these movies nga hilig kitag tan-og mga salida, it gave us the idea nga kanang possible jud siya in the future. Mura po tag crazy. Hinay na po Ma-anxious siya. ta ba? Ma-anxious ta ba? Kaayo jud. Nawag. Ano na wag? Hello? April, pero na. Nagbatigas na. Hindot lagi kag t-shirt, Jeep. Yay. Mo din siyang kuan sa kamong version 4. Uy, ako Yeah. So yeah, kuha mo, kuha na pa ka shirt na pa. And shoutout sa mga namalit na nagtanaw diri si Ellie. So guys, sa naman, musukol na tag robot. Tanaw na ako di mo. Ganina nagstorya man taw sa tong buhaton kung 'di ba kung mahitabo ang zombie apocalypse karon. O sa may buhaton ninyo? Og Kung kuan na. mo take Robot over na na ang mga robots like from police to authority people from the authority and whatnot Just play the Off the part grid, of goy. Neo. of the grid. Unsa man yung of the grid diri sa Pilipinas nga wala pa kay rainforest diri. When ang Martin episode Ano Daniel? tapulan na to smart din. Di siya mo show up, makakuan siya. Di siya ganahan ma-publicized. Anyway, Ikaw Lot, hitabo na Lot. ang robot. I-overtake na ang world sa kuan ba? So cool. AI robot. What? Bitaw ka na. Invite na. Sa podcast ang Okay, sa podcast ang robot ha. Kaya mo trippings, biro na diri mi. So ato na i-guest. Sige. Malay di ta kasabot niya. Sige, tanda-tanda lang na diri. Kay katubit tong last year, 'di ba, nag-travel man mi kay for company conference and then after that nag-side trip mi to Singapore. During one of the tours nga libre offer sa Singapore, naay area sa Singapore, 'di ba gamay ra man jud kay ang Singapore nga country. Naay area sa Singapore nga kanang mura bitaw siya og shipyard didto. According sa amo ang tour guide na si Sam. Hi Sam. Hey, so, Sa among tour guide nga si Sam, local siya sa Singapore. According to him, na ang katong shipyard, eventually, kana i-turn out na siya into something kana bitaw. Daga naman sila gipang layoff good na trabahante ato nga shipyard kay ang plano sa government nila dito is focus more on AI or kanang mga automated or robots or whatnot. So, mao na siya yung giingon nato yung gi-share sa mua and then katong nga time na pag-share sa mua as in we feel bad sa katong mga na-lay off kay ubay-ubay pud baya to na lay off didto. And ang yang giingon ang mahitabo so ang computer na ang mo manage sa mga travels and whatnot sa shipyard pero they will have nga kanang murag let's say sa isa ka shipyard kay 1:5 na isa ka tawo nga mo manage gihapon kay more on mga maintenance and may nga na pero imagine ba dagan kay tawo ang na lay off pero usara ang stay so meaning to say
for those kids listening out there, ang akong ma-advise is try to get a career nga valuable sa future. Mga engineering, architecture, kanang mga kind of career nga you would think na very valuable in terms of mga post-apocalyptic nga mga scenario or event bitaw. Survival. Mata pa. Mga ana ba? So, kay human as we are, we always have this defense or coping mechanism nga survival, di ba nga kanang mode nga if ever nga we feel threatened, mo on dyan na siya ang survival mode nato, di dyan na siya mawa. And when it happens, we pick the people who we know nga makatabang nato, nga ma-build balik ang society, di ba? Or ma-build balik ang humanity, di ba? So unsa man nato pag-build kung dili nato ma-pick ang mga valuable nga mga tao. So lain sa kayo nga post-apocalyptic niya ang imong ipagkuha mga tambay. Unsa may matabang nila, di ba? Kung in terms of building the society. So that's why kids out there, I would, highly advise nga, pick a career nga would help you and you can help in the future bitaw whenever, these things happen kay Sige. we don't know what's Ato gonna na happen. unsa mga job tanaw ninyo nga mo magamit puhon-puhon ug naa na nga crisis. For me, Engineering. isa mga engineer, Ano, mga engineer, electric. mga doctors. Because they would help nga kanang longevity sa mga survivors, di ba? To help to aid the survivors. Mga mechanics. Mechanics, mga kabaw sa mga electrical wirings and whatnot, kay para naaghapon tay mga naaghapon tay sa electricity and whatnot. Aside from that is, we need to have kanang mga architects to build something, di ba? Aside from architects, mga analyst maybe in terms of different kinds of fields nga analyst, di ba? Mga sa mga botanist. Botanist, okay, kanang Kay puhon. sustainable lifestyle. Jobs nga magamit. Magamit. Kung post-apocalyptic nga mga air. Kay katong if you have only seen the 100 nga series, movie kita ko series, di ba? Oh. Dili tanan nila kanang naay career or expertise, di ba? So it took them a while to survive jud and to understand how they can survive kay mostly mga teenager, di ba? So ang mga naarating ngayon na kuyog nila, na isa ka doctor, na scientist, di ba? Kay if we don't have these supplemental nga mga people manggod to help us our survival, as in survival would be impossible jud sa mga tao nga nangabilin if ever wala ta ani nga mga tao nga maka-guide nato, no? So mao na nga kanang aside sa na mga scientist kay sila may grabe pinaka-curious og mind, mga kanang kabalo mohimog medicine, mga Para makaantay na pohon ba. So Tanaw nako makontra ra pud na kay ug may na kay ang AI like dili na siya mahilabtan. Tao ra man gyapon mo kila na niya in the future. kaayo jud. Ikaw jud sa tanan nimo jud. Si Arnold Schwarzenegger. Mao lagi na. Lupo. Robocop. Sa Mercedes nun. Trabaho. Magamit na pohon. Kuan siya, gamit siya pero sure jud ko na malabuan gid siya mga programmer. Ay dili na siya yung malabuan. Actually also po na siya sa mga unless if during the survival event is napay mga computers na ma-access tao kana. Okay. What if ma-overtake na? Importante kayo. Importante siya. Murag mga Makasolve. forerunners nga nga Mm. most Mga computer Mga science rebels ba? scientist or mga computer science na people, mga IT. ITV. So kana mo na sila yung mga vital jud kaayo when it comes to survival bitaw, no. O kanang mga hunter. Yeah, dili na nato Hunter. dapat i-disregard ang kanang mga policeman, fireman. Kana kay sila may more protect. Before maka-solve ang kanang mga programmer, mga IT, mga ngana, They dapat need security. protektahan man na sila They need in security physical protection. terms ba. Kita katabi tong Walking Dead sa una nga gamit pinakagamit gid si Rick.
Ya until nahuman na lang si Rick, gyapon gyud imong ate asa si Rick. Nawa na lang siya. Nawa na Yapon. lang siya. Sige gyapon mangita sa asa si Rick. Igamit Tinuod gyud sila yun gyud. O kanang kung unsa tong makita nga mga tao nga who's helping the society bitaw, those are the vital people. So kita nga kuan kanang sana kanang kita nata sa customer service during those post apocalyptic. I'm not kanang kuan ha kanang against anything about that in terms of pero eventually manggod kung ma-take over na manggod ta murag technically Wala mawa na manggod ato Wala ang na. value as kuan as Mo na part karon of ang contributor pangutana no karon. Unsa may maambag nimo? O mahitabo na exactly. karon. Oh. Kaya role nimo. Unsa may maambag? Oh, we also need ka na mga psychologists, psychiatrists kay those during the event, Mental, di ba? Nabi mga trauma. Na may mga traumatic events. So katong mga survivors, they need the aid of those people po. So kana. Mga instructor sa gym, ato shout out niya. Dali tay bisita. Ako kita teka ha. Special Natay guest. ko natay Anytime bisita. fitness. Si Yaj, yeah. Akong ka-gymmate, si Yaj. Batang ama, bugoy. Wala, sa sunod na lang sa si Yaj kay pa doon naman punta mahuman. So, pila na lang ka minutes. But, Special yeah, guest. puhon-puhon. So, wala na. Question. Ang question na to last, na iniingon nga, unsa kuno yung advice nga, pinakanindot niyo yung advice nga nakuha, o nga nun, advicean mo ato, unsa kuno yung nabuhat. Laom kayo, pero, ato lang daliog, kuhan, dalion lang natog, tubag. O, unsa may pinakanindot niyo yung advice. Kana murag wala pa ako sa ako ang aside kay need pa ko Mike. Sa. Kana murag advice. Murag bata-bata pa siguro ko kuan nay mga advice pero murag mag need pa ko advice pa pod nga kanang murag mo sink in gyud ako nga murag mao na jud ni ba. Kanang gud kasagaran mga advice dili pa naingon nimo nga masabtan dayon ba o dili na nimo maagian. Mao nang kasagaran advice gani. Di pa mo make sense. Oo. Diha ra nimo lah maom ning gingon ay inani din di ay. Nana na kasagaran. Kaya if makasabot kasi yung advice, pasabot na nakaagi na ka na. Di ba? Oo. Murag, kay ba ko siyang gikuan, iyang giingon kay murag mao naman ni pero wa nimo nagikuhang lesson na to panahon na ba, ano ba? Pero akong maingon nga advice nga nindot mo kay ayaw pag ingana og di ka magbana. Kana nindot kinamigo. No, simple ra kay ba? Oo. Pero ayaw nyo gi-green nga Oo. magsabot kay. Laom ba? Laom siya. Laom ba? Ayaw pag ingana Ayaw, og di ka ginana. magbana. Ako ang pinaka laom nga advice nga ako ang there's two actually nga na-apply na ko sa akong life. Cause before naman jud tay mga era nga people pleaser jud ta nga we always say yes, di ba? Sa mga batanon pa. Oo. So eventually there's this one advice nga na sulti sa usa sa akong mga mentor nga kanang let them. So kung unsa man gani na if ginadaot man gani imuhang personality, ginadaot man gay ka personally aside from that is if they're making stories about you, let them. Because it only means to say nga they are spending time to get attention just to make story about you. So meaning to say you are the forefront and they're just behind you. And aside from that, usa sa pinaka grabe nga advice jud recently ako ang nadawat is what you are not changing is you are choosing. So meaning to say, for example, what you are not changing, like dili nimo this is about your life, your relationship, your health, your body, your job. If you have a lot of complaints about it, like nanambok na ko, and then gikapoy na ko sa kong trabaho may nga na bitaw. So what you are not changing, you are choosing. Yeah. So if you're not changing about those complaints that you had, then meaning to say you are choosing them. Nakoy quote nga ako yung gitik into heart ba. Nga maduldulo na kuan. The magic that you're looking for is in the works that you're avoiding. Exactly. Di ba? So ang kanang imong mga likayan, di ko ganahan na kay di ko komportable na. So naa dito ang magic nga imong dapat adtuon. And also, if you notice from the time that you are in an uncomfortable situation, it means to say you're growing. Because whenever you are in an uncomfortable position,
when it comes to maybe in a family situation, work, or in a relationship, you learn something from it, Manggod. And once you're uncomfortable, you don't have a choice but to face it and overcome it. Yeah. And once you overcome it, you learn something. And once na kayo na-learn something, ana, then it means to say nga, you are growing. You've learned, di ba? Right. So, mo nang whenever you are in an uncomfortable situation, face it. Because it only means that you are growing and learning. So, yeah. The only way through the abyss is to go through it. Exactly. Makita ra ka naglight sa tumoy. True. Yeah. The end of the tunnel, no? Nara dyan ang light, Jud. Ikaw ram. Wa makamuting nga bisag usa. Kuha na ya, the spike has been planted. Valorant guys. Valorant guys. Dili pa na niya feel mo storya. Press pause, Wala ay. pa. So, may comment sa iso Edgar ibut-buton niya. Shoot! Shoot ba? Shout out, shoot! So guys, huwag na mo yung mga logo, just PM niya, amo rin butang na sa ubos. Oy, Bray, basig nga na ta, Bray. Yeah, si Brian King Arcita maguwang ni Aya. Kuan mabini ba? Mo na action ko ano. Ni Aya. Salamin. Samalin mo. Maguwang ni Aya. Ay, bas no, ay sorry. Dila man kakao paliton para makapirma niya. So, yeah. Thank you guys and like and subscribe ka YouTube na ta mag-upload pero di na Facebook, okay? Reels na lang Facebook. So, doon ka ta bye-bye. 1 2 3 go. Bye. Nice. Lahi man nga bini atong iralot, bini birot sa. Binibirot siya.